Dili magpatuman og travel restrictions, ingon man dugang requirements ang Davao City Tourism Office alang sa tanang mga inbound domestic travelers nga moabot sa Davao City bisan pa man nga dunay hulga sa Omicron variant sa Metro Manila. Kini ang gikumpirma sa Davao City Tourism pinaagi sa usa ka Facebook post niadtong Enero 2, 2022. Gipahimangnuan usab sa mga otoridad ang mga turista nga siguruhong nakapabook sa mga hotel ingon man mga establishmento nga dunay valid business permit. Tungod gipailawom ang Davao City sa Alert Level 2 human miubos ang natalang kaso sa COVID-19 sa syudad, dungan nga giwagtang sa Davao City ang pag-require og 24 to 72 hours nga negative RT-PCR test result sa mga pasahero. Subay sa gipagulang Executive Order No. 66 niadtong Nobyembre 2021. Samtang Interagency Task Force kon IATF guidelines gihapon ang gipatuman sa Davao International Airport alang sa inbound international travelers. Ubos sa IATF guidelines, gikinahanglan gihapon ang mandatory swab test ug usa ka semana nga quarantine alang sa mga biyaherong moabot sa syudad. Sa karon, wala pay gipagulang anunsyo ang Davao City Tourism Office kung duna ba ipatuman nga travel restrictions o dugang rekisitos alang sa mga land travelers nga mosulod sa syudad. Apan, kanunay pahimangno sa Davao City Tourism ug sa mga otoridad nga sundon sa mga biyahero ang gipatumang maximum health protocols aron malikayan nga mataptan sa virus labi na nga dunay bagong klase sa kagaw nga mao ang Omicron. Sanglit, kaayuhan sa tanan ang ilang prioridad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.